tanan nga balaan ug mobalik siya dinhi sa kalibutan kuhaunot lalinon ang nagtuman usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan karon atuad siya dito sa kalangitan naganda mo tuluyan sa tanan nga balaan ug mobalik siya dinhi sa kalibutan kuhaunot lalinon ang nagtuman ug mobalik siya dinhi sa kalibutan kuhaunot lalinon ang nagtuman ug mobalik siya dinhi sa kalibutan kuhaunot lalinon ang nagtuman kuhaunot lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Mayong gabi kayong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Home. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Home. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo ning taknaa sa kahaponon kami nagpasalamat kanimo nga sa gihapon Ginoo padayon kini nga programa sa kahanginan bisan pa sa nagkaguliyang nga mga panghitabo sa kalibutan apan sa gihapon ang imong pulong adunay kahigayunan nga mabati padinhis kahanginan. Itugot mo ta nga kini nga programa imong panalanginan nga unta magakabig ug magadala kinig daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Hapit na ang panahon sa imong paghukom apan daghan paghihapon o Dios nga nagsubay sa ilang kaugalingon nga mga dalan. Tuguti nga pinaagi niini nga programa ang imong pulong nga ilang madungog ug mabati, makahatag og kahayag sa ilang mga kalag ug sila imong pagakabigon nga makaduol aron sa pagpangalaga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa dili pa tamuadto sa unahan sa gihapon unta nihining taknaa at magakuan kita magaiban pud unta og pipila ka mga text message sa atong cellphone. Pero disgrasya gyud nga ang akong cellphone
nabiyaan dito sa balay kay kaganina pag-abot na ko sa balay akong gidali-dali kapag charge kay gamay na lang gid kulang maglubat na gyud kay ang akong huna-huna tong naa pa may gamay nga time usa na kinini ang muanhi motong akong gi-charge apan tungod lagi kay ang tao normal magyod nga malimot mo hinungdan nga nagdali-dali po ko dinhi basig masubli na pod ang nahitabo kagabi nga na late ko sa akong pagdinali nabiyaan nako ang cellphone dito sa kwarto nga gi-charge na nga wala gyud ko'y makita ron og unsa may inyuha nga mga kuan mga mensahe dir lang kang Brother Libby pero og inyo ging ikapadala ang mensahe pag uli na nako sa balay basa nako ang inyong mga text messages no unya do natoy inunta instant reaction kagabi sa kanana ang atong gitubag unya kuan lang kanana ang dili magyud kaayo to taas duhara kanana ang Alvin o Arvin ba to ang gibutang didto nga ingon niya nga ayuhan ninyo og basa sir kaklaro ana nga maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios ug way ipasilikoy kay gibalaan na pinaagis pag-ampo unya dili gid ninyo kaunon. Okay, mauntoy akong mauntoy akong nakita dito. So bisan pa na Alvin ba o Arvin ba to? O Arvin man o Alvin, kung doon naman ko'y sipiat ani, Brother Alvin o Arvin, kanini ang Alvin o Arvin, niadtong imong gi-chat, gamay ra gid siguro kay konsiderahi lang ko pero mao gid ni ang buo nga kuan dito nga ayuhan ninyo og basa sir. Kaklaro ana nga maayo ang tanang butang gibuhat sa Dios ug nabalaan na gyud na pinaagi sa pag-ampo. Alvin or Arvin ba to? Pero bisan pa niya na Brother Alvin o Arvin ato ning ato ning hisgutan sa pagkakaron no kay mao man toy imong reaksyon kagabi unya ingon ani maguni ang format sa ato nga program basta doon na gani mga instant reaction or sa ato nga gitubag ato ginantagaan daig pansin hinuon nagdawat ta question reaction o contribution kato ganin na gabi dili to contribution kundi reaction gito so kinahanglan ato gitong mahisgutan sa pagkakaron apan sa dili pa muadto ta sa aning mga puntuha ato usa nga tagaan og kahigayunan nga malili ni Brother Libby ang atong monitor usa sad siya magatan-aw o basa og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga pinalangga nga mga viewers sa Pilipinas ug sa ubang pambahin sa kalibutan karon. Kamong tanan higala kinagsingkasing manamo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Niya makahimo namo sa pag-send og mga mensahe namo diri ni Brother John. Namo yung mga importanteng mga messages i-send na diri higala. Pwede sa among number, pwede sa dari sa atong official nato nga account no sa DYCM Bugo Adventist no unya ari mo message sa comment section nato aron ato nang mabasa unya alihog lang pod atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa para nga daghan sad nga makapamati no sa pulong sa Ginoo nga atong pagahisgutan dinhi sa ato nga tulumanon. So ang tanan sublio na mo gina-welcome dinhi sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Karon kabiyona aniya ato na ning basahon ni si Brother Ropino Moreno. Nag-send siya kamot nga nag-pray o niya nag-love siya sa atong programa o niya sad si niya pod si Brother Ronilo Itang
ang iyang mensahe ato ning basahon. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby, og sa makaigsunan nga naminaw og nagabyo karon. So good evening mga kaigsunan niya. Good evening sa diha Brother Ronilo diha sa Saudi Arabia. So hinaut pa ang Dios magpanalangin nimo sa imong pagpanarbaho diha sa Saudi. Okay, ato ning dalikatan paglantaw higala ang pikas nga screen. Ato ning tan-awon ang mga higala nato nga nag-like og nag-heart sa ato nga programa, nag-like og nag-love. Niya si Brother Ronilo Itang, niya sad si Marlon Federicos, ato sa nakita dinhi si Jimelin Gomez Tikling, niya sad si Melanie Monasilio Sabruso, niya sad si Brother Noype Moreno, niya ato sa nakita dinhi si John Michael Cinco, niya pod si Scout Ranger Senior or si Sir Sagani Aracia, Ronaldo V. Bragat, niya sad si Shirjan Hista Abalye, Jerry Nailon, niya sad si Edwin Iscario sa Madridijos, Roselyn Mainit sa Tuanis, Germany. Niya sad si Marikit Marisa, niya si Sergio Reyes sa Likigan. Sir, may gabi ini mo diha sir og sa imong pamilya o ninyong tanan diha. May gabi sir. Salamat sa pagbiyo. Niya sad si RG Moore Vargas Punay Ibanez, Kiana Faith Etang, niya pod si Lowell Nodalo Estrira. As of this time, mao ni atong mga nakita nga nag-like o nag-heart, nag-love sa ato nga program. Tuon na naman ni Brad Noel sa Japan karon no? Kinsa? Si Noel Estrira? Nodalo Estrera. Oh, Murag nag-view siya nasimutan gabi. tama na natong naging mga gabi. Murag sa Japan na niron siya. Okay, ingom to siya nga sa Japan ako na siya. Niya si Shudjan Hista Abali. Good evening mga kuya. Good evening. Anay Jolita and Tiriling. Tiriling. Teriling na tiro Ah. no Iglesia Manasuna niya paminawan sa atong programa po na unya sila ni Nanay Julita Tagalog ina kuha man ni ang kaning nagchat Brother Libby ang esposa na ni Sir Brother John Abalye. Abalye, si Ma'am Juday Hista Abalye. Ma'am Juday may gabi diha. Niya si RJ Moore Vargas sa Punay Ibanez. Happy evening kapaglaom Kuya John and Kuya Libby, please greet me sa akong family Ibanez and Vargas family og sa mga kaigsunan diha sa mga Seventh-day Adventist Church. God bless us. Salamat po sa pagbasa. Asam day karundong. Tuan isa ko ang kaya nagkuha Davao? man og theology. Tuan is Mindanao. Niya po si Analisa Lipon. Good evening, Brother Libby o Brother John. Watching from Simbuwawan. God bless si Lisa ni Analisa Lipon. Okay, ato ning dalikyatan paglili ng pika sigala. Ito tanaw ni mga nahidugang nagtanaw. Niya karon taod-taod ato ning tanaw ni gala, ato ning basahon niya ang mahinipuno dining nagtanaw. So atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pangutana nga ato nga entertainon karong gabihona. Brother Okay, John. ang ato lang entertainon karon Brother Libby, kuani reaction ni sa atong gihisgutan kagabi no na pangutan nato ning Rodel mahitungod man gud to sa kuan matud pa niya nga nagbasa pud sila og Biblia pero dili lang nila kaya ang ato nga sa baton hibaluas Biblia pero klaro nga babasa sa noong Timoteo 4:1 ngadto sa 5 niya kita gid kuno maoy natumong naigo niadto
Ah. So ato man tong gitagaan gyud og explanation sa kahanginan, dili lang nako masiguro ang ningriya kagabi asa ani ang insakto, Alvin o Arvin, na kay nabasa maguto nako paggawas nato gabi diri sa announces both na sa didto nako sa motor, og unya natan-aw pudto nako kagabi disgrasya lang gyud ingnon ko lang nga nalimtan ang cellphone nga naka-charge, unya mao ni ang iyahang na kuan dito. So Brother Alvin or Arvin ba, og nisipyat magani gikuani siguro gamay ra gyud kaayo o gamay ra kaayo, pero ingon ini nga matud nimo tarungan ninyo og basa, sir. Kaklaro ni ana nga maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios o gibalaan na pinaagi sa pagampo, unya naa gyud dili ninyo kaunon. Kung nisipyat man ko gamay lang gyud kayo, Alvin or Arvin, taga ilang ko konsiderasyon kay unsaon lagi na habilin man ang akong cellphone. Pero mo gyud ni ang pinakabuo sa imuhang reaksyon kagabi. Mahitungod na ng imong gisulti, Brother Alvin, ingnon ko na lang Alvin kay lagi lisod kay dad-o na kuning Alvin o Arvin, ikaw na lang diha ang mosabot kung asay sakto ana Arvin o Alvin, basta ari lang ko sa Alvin. Ang tinuod, Alvin, mahitungod anang imong gisulti, dili gyud mi diskumpiyado. Tinuod man na nga maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios. Pero ayaw pud hunahunaa tungod kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios, makaon og ipakaon. Nakuha nimo punto, Brother Alvin? Dili misupak mahitungod anang imong gibasa sa imong reaksyon ba nga maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios. Maayo ang tanang butang gibuhat sa Dios. Kunya, matud pa nimo lagi, ang buti mong ipasabot ka, una, kay maayon tanang butang niyo, gibalaan naman na pinaagis pagampo. Ayaw ka paguna-una, Brother Alvin, nga tungod kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios, makaon o ipakaon. Balikon ako, sakto ka, dili misupak, na maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios. Pero wa na nagpasabot tungod kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios, makaon o ipakaon. Nakuha nimo punto? Unang-una, Brother Alvin, ang gisulti sa Biblia kanunay kuning ginhisgutan sa pamasin na lang nga inyo bang mapansin ang kamatuoran dinhis Biblia, dili kay magpansin mo sa gitudlo sa inyong mga pangulo sa simbahan, kundi anhi mo magpansin sa mga butang nga nasulat sa Biblia, kay kining ni as Biblia gitudlo kini sa Dios, wa ni itudlo sa mga pangulo sa simbahan. Tungod kay una sa ikaduhang Timoteo 3:16 nagingon ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Tandaan ninyo na, nakadungog mo nga adunay mga mini nga mga magwawali nga ilag yun ipatuo sa mga tao nga sila kuno ang nagbuhat sa Biblia. Ila kuno ng Biblia. Gani dunay mga pangantalita nga imong mabati nga nagsunod rama mo na mo paghimo mo og inyo. Kay kanang Biblia ang naghimo ana ang amo nga pundok, murabag makapanlimbaw sa balhibo. Kini mga pagtudlo man parang ma-divert ang una-una sa tao. Pero kung atong basahon sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Tanaw ha, kalom na. Ang Biblia aduna ni duha ka kuan, Old Testament ug New Testament. Sa panahon ni Kristo ug sa mga apostoles, wala pa'y gitawag og Old Testament, wa pa po'y gitawag og New Testament. Kundili ang pag-ila lang gyud kasulatan, kay diha naman gud ni ning lutaw ang Old Testament ug New Testament sa diha nga namugna na ang bag-ong tugon sa mga 96 AD kapin kun kulang.
No? Mao na nga sa una ang tawag ani kasulatan lang. Pero ang gisulti, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Busa dili gyud kapangarisgar. Ang mga bakakon nga mga preacher o magwawali nga muaangkon sila nga sila mo'y naghimos Biblia. Kaya nga naman, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Busa ang Dios mo'y nagtuga sa uban nga sa bugna version, gimugna sa Dios ang tibuok nga kasulatan. Adunay mga tao nga atong nahibalag nga wa na og kulang sila sa pag-ila og pagtuo sa daang tugon, kay ang daang tugon panahon pa na ni Moises ug unya karon panahon naman ng Kristo sumia na ta sa bag-ong tugon. Kung ang mga panghuna-huna lang gyud sa tao mo'y atong basihan og sundon, mura pog tinuod, sama ba sa kwarta nga fake? Makaingon gyud ka nga kwarta gyud tinuod. Mausad ni ang mga magwawali nga mga bakakon ug magwali ni sila mura pog gyud og tinuod. Aron pagbutang gyud og delikadisa niini nga programa nga inyong gipamatian, naghatag mi og dako nga kahigayunan nga kamo mahimong kabahin niini nga programa. Busa gitugutan mo nga dunay question, mangutana mo. Unya duna say contribution. Kana bang ikadugang ba ninyo pagpasabot sa pangutana, kadugang yung tubag, o unya reaction, question, contribution, o reaction. Sa tuyo, nga kung kami dire nagapamakak o wa magsulti sa tinuod, inyo ming mabadlong, inyo ming makurihian, tungod kay ang inyong mga text amo mana nga pagabasahon dinhi sa kahanginan. O bitaw na nga usahay naa gani maghangyo sa atoa nga kana bang text nga murag nag-insultos inyo, ayaw na lang nagbasaha kay kalain nga pamation ana nakoy dili na. Kay wa mi magpaabot diha sa kahanginan nga daygon mi sa mga tao. So kung panginsulto man na o dili ang ilang text amo gyud nang basahon, kay maumanay format sa atong programa. Ang tuyo ba nga kamo dinha makabadlong mo kung kami nagwali og sayop. Karon, ang atong hisgutan dinhi tibuok kasulatan gituga sa Dios. Suwa gini di gikakaingo nga nang mga angkon nga sila nagbuhat sa Biblia, kay ang Dios mo'y nagtuga. So kung wad una nimo ang daan, kay lagi ang katarungan panahon pa ni Moises, kay anhin na lang sa bag-o, aw dili na na muhaom sa giingon ang tibuok nga kasulatan, kundi pikas na nga kasulatan. Di man pikas ang gipasabot, tibuok man. Tanawa, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Una, nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa usa ni gyud sa bantayan nato ang tumong og katuyuan nganong gimugna sa Dios ang kasulatan aron ang magabasa, aron ang tao matudloan. Ngunang gituga alang sa pagpanudlo. Sunod gisguta diha alang sa pagpamadlong. Busa kun sayop man na ang imong gituhuan o gibarugan, imong gisubay, mabadlong ka dinis bala ang kasulatan, matudluan, mabadlong. Sunod alang sa pagpanulid. Sa imong nilad og bati nga batasan og binuhatan, nahimo kang bawog. Apan kun imong gisusi ang pulong sa Dios, tuliron ka. Muna alang sa pagpanulid. Sa ikaapat nga punto, nagsulti, og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Ilandi ang mga tao nga nagkinabuhi sa naa sa Biblia ug nagkinabuhi sa iyang kaugalingon lang nga directions kinabuhi. Di ba lahi ra kayo? Nganuman, ang gisulti gituga sa Dios ang kasulatan alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. O mao ni ang gihisgutan, no? Ang mao nay tumong og katuyuan sa Ginoo nga gituga niya nga ang kasulatan alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Karon Brother Alvin,
sa imong giingon ayuhan ninyo pagbasa, sir. Kaklaro ana nga maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios. Balikon ko dili misupak. Ang tanang butang nga gibuhat sa Dios maayo, pero dili ang tanang butang nga gibuhat sa Dios ipakaon o makaon. Oh, pamatiya, Brother Alvin, uban sa nang naminaw karon. Sumala sa gihisgutan sa Henesis, Kapitulo 1, versikulo 31, nagingon, ug nakita sa Dios ang tanang mga butang nga iyang gibuhat, tan-awa, maayo kaayo, dihay kahaponon, ug dihay kabuntagon, adlaw nga ikaunom. Pamalandunga kuno kining pagkasultiha, Brother Alvin, ug nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat, maayo kaayo. Ha? Maayo kaayo. Og dihay kahaponon, dihay kabuntagon, adlaw nga ikaunom. Una, nga nganong may pruybata nga dili ang maayo ang tanang butang gibuhat sa Dios, pero dili ang tanang butang gibuhat sa Dios makaon og ipakaon? Ni ana ato ning anaman og palawom. Kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios, og tan-awa kini maayo kaayo. Dihay kahaponon, dihay kabuntagon, adlaw nga ikaunom. Sa tanang mga butang nga gibuhat sa Dios, apil ang kahaponon, apil ang kabuntagon, apil pod ang adlaw nga ikaunom. Kung maunay imong basihan nga kaunon ang tanan tungod kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios, lisod nimo gyud na nga mapatuo sa tao sa kadaghanan nga mahimong kauno nimo ang kahaponon, kabuntagon ug ang adlaw nga ikaunom. Mauna nga nag-ingon ko, okay midiri nga ang tanang butang gibuhat sa Dios maayo, pero dili ang tanang butang gibuhat sa Dios kay maayo mahimong kaunon, ngano man tungod kay dili ang tanang butang gibuhat sa Dios ipakaon ug makaon. Like kahaponon, kabuntagon, adlaw nga ikaunom, dili magina nimo madaha nga imo nang kaunon. Una, sa Henesis Kapitulo 1, versikulo 1 nag-ingon, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Tanaw, gibuhat niya mga langit ug ang yuta. At sa may maayong laki diha nga mukaon sa langit ug mukaon sa yuta, kung imong huna-hunaon og sabton kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios, unya naguna-una kang makaon og ipakaon. Mabitaw nga kanunay gyud ta nga nagdasig nga kung magbasa gani tas Biblia kinahanglan wider, deeper and broader. Bago ka mubukit sa Biblia aron ka magbasa, himua usa nga magampo gas Ginoo, mangayo ka giya sa pagsabot. Kay ayaw ka paghuna-huna nga ang tanang nga nagbasa sa Biblia giniyahan ka na sa Espiritus Ginoo. Dili nga naman kay ang kaaway pod nagbasa og Biblia. Tan-awa ra gyud sumala sa Mateo Kapitulo 4 sa pagtintal sa yawa sa kang Ginoong Hesus, ingon ang yawa, kay siya magasugo sa iyang mga manulunda sa pagbantay kanimo, sa pagtan-aw kanimo aron ang imong mga tiil dili mahipangdol sa bato. Mato ha? Kay nahisulat kini mo nagigamit yun nga punto siya, kay nahisulat kini nga nagaingon. Magasugo siya sa iyang manulunda sa pagbantay kanimo, sa pagtan-aw kanimo, sa pagsapnay sa imong mga tiil aron dili mapangdol sa bato. Ang yawa mo gamit pod og unsa man nasulat. Og unya nagtuo di ka nga espiritu nas Ginoo nagmando, dili kay ang yawa nasuhito pod sa mga nasulat. Inya nahisulat kini nga nagaingon. Usa ang gigam ang yawa mo gamit pod sa mga nasulat diha sa balaang kasulatan. Busa ang mga mini nga mga preacher, mga mini nga mga magwawali, kung imong pamation na sila, mura pog tinuod gyud nga magwawali, murag tinuod pod nga nagwalis kamatuoran. Unya kung imong tan-awon ba parihas kwartang fake, murag gipog tinuod nga kwarta.
Maulagi na agi og delikadisa sa programa nga inyong gipamatian dinhis kahanginan wala may angay nga gikabalakan gitagaan mo kahigayunan nga makahimo mo sa reaksyon, question o contribution. Kung daw sayop ang among gisulti, paningkamot mo nga makareact mo din ha. Paningkamot mo ha nga inyong mapalutaw ang kamatuoran kay sayop man ang among gisulti. Apan among isulti sa inyo 100% makapaniguro mi sa ngalan sa Ginoo dinis Biblia nga ang naa sa Biblia kay maumanay atong gisultis kanginan insakto na. Karon, Brother Alvin, may tungod-an ang imong panghunahuna kay maayo ang tanang butang, ha? Unya makaon o ipakaon, dili gyud na mohaom sa Biblia. Well, adto ta sa ikaduhang issue nimo nga nabalaan naman pinaagi sa pag-ampo. Wala gyud na nagpasabot nga ang tanang butang kauno na nimo tungod kay nabalaan na sa pag-ampo. Kay nga naman, ang tao ra ba nga nagabasa sa pulong sa Dios, unya ang pulong sa Dios makapabalaan man na sa tao. Tanawa o, Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Niyag maghunahuna ka nga nabalaan na pinagis pag-ampo, makauna ang tao nga nagbasa sa pulong sa Dios nabalaan man na kuyaw umuabot pod sa hunahuna sa uban nga mukaon pod og tao. Unya isa pinadayag 22:11 nagingon, ang mga muhat og dautan pabuhatag hapog dautan, ang magbuhat og maayo pabuhatag hapog maayo, ang nagbuhat og balaan papadayunas pagbuhat sa pagkabalaan. Unya imong hunahuna nga kauno na ang tao nga nabalaan mo na. Una nga ang Biblia, Brother Alvin, dili nato hatagan sa atong kaugalingong interpretasyon. Kanang gitawag og private interpretation ba? That is your own understanding, that is your kananaang own conclusion, pero wa na nasubay sa Biblia. Ang importante nga magsusi tas Biblia, giniyahan tas Ginoo. Buhat 17:11, ang mga nangakabig sa unang panahon, nagabasa sila sa kasulatan adlaw-adlaw, kaysa pagsuta nila kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Mauna nga dunay daghang nagsimba, nagtuo, nangalagad sa Ginoo karon, nga wa makamatikod nga ang gisulti diha nila dili tinuod. Nga naman kay wa man sila magsusi o magbasa sa Biblia. Hibaw Brother Alvin, sa ato nang gibasa, tanawa ra gud sa Levitico 11:46 ug 47, nagingon, kini mao ang balaod sa mga mananap. Kay ang Dios naghimog balaod sa ipakaon o dili ipakaon, naghimo siyang balaod sa mahugaw o sa malinis. Sa ato pa, imong makita nga dunay duha ka butang nga pilian sa tao. Kining duha ka butang makauna, kanang gitawag makaon og kanunon. Lahi manggunang ilimnon og mainom, lahi po ng kanunon og makaon. Duha ka butang ang nagtapad, ang makaon ug ang kanunon. Ang kanunon gani gitugot na sa Ginoo, ang makaon gani wa na itugot sa Ginoo. Kay maubitaw nga gidili nas Ginoo nga kaunon kay makaon man. Tandaan ninyo na, naghimo ang Dios og balaod sa ipakaon ug dili ipakaon. Ang atong susihon ang Biblia kung unsa kining ipakaon ug ang dili ipakaon, kay kun dili ka magsusi sa Biblia, ari ra gyud ka maminaw sa imong mga leader o pangulo simbahan, unya mura pog tinuod gyud ni sila, mura pog insakto, muras kwartang fake ba, mura gipog tinuod nga kwarta, ay malimbungan ka. So, nga naman, nga daghan karon wa ka matikod nga sila nalimbungan, nagsubay sa sayop, tungod kay wa manggod magsusi sa kasulatan. Hibaw nga ang Dios na ay balaod sa ipakaon ug dili ipakaon. Tandaan ninyo na, nan ug di ka magsusi, makaon gid mo na ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Ato na nga tandaan. Hibaw Brother Alvin,
Deuteronomio 14:2 og 3. Atong tandaan ha, sa Deuteronomio 14:2 og 3. Kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios, ug siya nagpili kaninyo ibabaw sa naong sayuta sa tanang mga katawhan. Tanawa, ang Dios nagpili siya og mga katawhan. Basahon na to sa Deuteronomio 14:3. Dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. Tandaan, diha sa mga katawhan sa Dios, dunay gisulti sa Dios nga dili ka magakaon sa bisan unsa nga mga butang nga dulumtanan. Mao bitaw nga magsusitas kasulatan kay naay gidili sa Dios nga kaunon, kay kung dili ta magsusi, natural ato nang maapil og kaon ang wa na itugot sa Ginoong kaunon. Og kini Brother Alvin, nagpasabot kini sa balaod nga gitawag og dietary law, balaod sa pagkaon. Og kining balaura, ang unang napahamtangan niini mao si Adan ug si Eva didto sa tanaman sa Eden. Busa kining pagtulunan nga naay ipakaon ug naay dili ipakaon, ang Dios mismo ang nagmugna ana ug didto kana maimplementar pag-una sa tanaman sa Eden, ug ang napahamtangan ini pag-una si Adan ug si Eva. Maoy hinungdan nga si Adan ug si Eva nakasala sila kay ilang gikaon ang wala itugot sa Dios nga kaunon. Ug timan nga kining doktrina o pagtulunan nga kaon ng tanan kay kuno limpyo baya gisulti nga naay mahugaw malinis, nagihon ang iya na sayawa nakaon na tanan. O iya na siyawa, dili na iya sa Ginoo. Muna daghan rong nagsunod sa doktrina siyawa. Ingon siyawa, kaon ni Adan. Iba. Pagkaon iba, gitintal pod ni Adan sa iba. So nakasala sila diha sa pagkaon. Busa kanang doktrina nga kaon tanan, dili na doktrina sa Dios, doktrina na sayawa. Hinungdang nakasala si Adan og si Iba, kay gikaon nila ang wa itugot sa Dios nga kaonon. Kung imong basahon ang Ezekiel 44:23, nagsulti, og tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan og sa balaan og sa dili balaan, sa kalainan sa mahugaw og sa malinis. Tudloan, pero tan-awa ni ron nga mga bakakon nga mga preacher og nagtudlo ba na sa kalainan sa balaan og dili balaan, sa kalainan sa mahugaw og sa malinis. Wa kay kauna tanan. Mo na ilang ngano doktrina na sayawa. Sige be, kamong mga nagbasa dihag Biblia nga naminaw sa atong programa, tan-awa kuno ninyo o react kuno mo din be. Testingin ninyo og react kaning akong gisulti, kanang mukaon tanan, gitugot nga kaunong tanan, react mo diha. Ako moingon nga kana pagtulunan o doktrina sayawa. Kay ang doktrina pagtulunan sa Dios may mahugaw, may malinis, may ipakaon ug may dili usab ipakaon. Hinumdumi Brother Alvin nga ang mga butang nga imong gipamatian karon, mga butang kini nga dili minugna lamang sa huna-huna sa tao, kundi mga butang kining gimugna sa Dios, kay ang balaan nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Muna gitudloan ta. Apan hibaw igyod nga ang yawa malalangon kayo aron pagpasalaag sa tao. Muna ang gisgutan sa Pilipos kapitulo 3 versikulo 19, nagingon, ang ilang dadangatan mao ang pagkalaglag, kay ang ilang Dios mao man ang ilang tiyan. Muna nga ang gisunod, ang tiyan dili ang Dios ang gibasa, ang dangatan nila mao ang pagkalaglag. Muna gisultis Biblia, dili ta diri judgmental, kundi igo rantang nagpasabot sa gisulti sa Biblia. Ug kun lagi sayop ang among gipanulti diri, react mo dinha, kay amo gyud nang ikalipay nga naay mo react, kay nganuman kabahin man mo niining programa, di man kay amo lang ato ni. Muna nga kamo dinha counterpart mo, kabahin man mo, react mo, unya contribute mo,
ug unsay inyo dinha nga gustong ipahungaw dinhi sa ato nga programa. Kay kami dire wala mi angay nga kabalakan, kay ang atong gitudlo ang kamatuoran. Og ang kamatuoran way lain nga masintros kamaturan si Kristo. Juan 14:6, ako ang dalan, kamaturan ug ang kinabuhi, walay makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kanako. Mao na nga ang kamaturan si Kristo, ug kay si Kristo ang kamaturan, mauna nga kining programaha nagtudlo sa gisulti sa Biblia, maingon nga ang pulong pud sa Dios kamatuoran. Juan 17:17, balaan na sila pinaagis kamaturan, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa ang pulong sa Dios kamatuoran, mo nay atong gisulti o gitudlo dinhi sa kahanginan. Ayaw kalimot, Brother Alvin, nga dili ang tanang nagampo, dili tanang nangalagad, dili tanang nagsimba diha sa Ginoo mga luwas. Hibaw ika na. Nga naman, si Kristo namulong ng daan, sumala sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 21, matud pa ni Kristo, nga dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga naa sa langit. Ug wa gyud kay mabasa dinis Biblia, Brother Alvin, nga kabubuton kana sa Amahan nga mukaon sa bisan unsa. Mukaon tanan. Kay ang kabubuton sa Dios naay gitugot pagpakaon, naay wala itugot, matud pa ni Kristo, ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga naa sa langit. Aron ka masayod og mahibalo kung kabubuton ba sa Dios ang imong gituman o dili, susiha ang balaang kasulatan, kay ang panahon talitapos na ug nagakahiduol na, tingali unya og magmahay ka sa adlaw sa katapusan. Brother Alvin, uban sa tanang naminaw karon, daghang salamat sa inyong pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Mabuhay kamong tanan. Si Brother Libby maghatag og dugang nga pagpasabot, pagpatinaw sa inyong nakasabot og natinawan na nga mga huna-huna. Brother Libby. Okay, daghang salamat, Brother John. Ato ning Lilion Makadiyot, mga higala. Niya si Ma'am Elisa Villastique. Good evening sa tanan, labi na ninyo, Brother John o Brother Libby. Now nakapalit ko og new radio og daghang makabati sa atong programa. Salamat kay Ma'am. Nindot na siya ninang. Salamat kay lanog-lanog daron diya sa nailon ang imong radio. So mga silingan yang naminaw, ato nga gipasalamatan ang inyong pagpamati sa pulong sa Ginoo. Diya pos ka doon, lanog-lanog po diya sa simbahan, kay ato na pong gipalitan diya ba John og sound system. Tulo na katrumparon nagtingog diya sa Seventh-day Adventist Church sa Kaduawan. So diha lang sa Kaduawan, gawas sa gipanghimong house to house, nya pag Bible study, pag wali, naa pagitrumpa, makaingon gyud nga di na gyud makamahay pa ang mga taga Kaduawan kung pulong sa Dios ang hisgutan. Mao na. Okay niya po si Brother Edwin Iscario. Maayong gabi, Brother Libby, labi na sa tanang naminaw. Greet ko sa mga Paradilio family og kay Lolo Sito og sa barangay Kaungkod. Sila si Tio Lino Tayaktak, Brad Billy Gidayawan, Brad Jerry Ofiasa, Parinibal Almunicar. Salamat, watching from Bantayan Island. Kay mayang gabi, Brother Edwin Iscario. Niapod si Brother Elmodam Flores. Good evening ninyo, Brad John, Brad Libby, og sa tanan nga nagsunod sa atong programa. Watching from Calaca, Batangas. Uy, kalayag lakaw ni mo. Batangas, Mindanao ni Brother Elmodam. Kinsa ni? Brother Elmodam Flores. Sa Batangas ni siya? Calaca. Ha? Nanukad siya sa Calaca, Batangas. Manila. Manila ni? Oh. Tawada ni siya.
Anya niya po si Edwin Notarte. Ang iyang mensahe, mayong gabi, Brother John, Brother Libby, naminaw na sad mi diri sa balay. Di ay akong bisita, brother, si Saddam Talabok og si Bimbim og salamat kaayos pagbasa. Okay, regular listener gini si Brother Saddam Talabok kay naa maginis panimalay nila dinha ni kisani ni si Brother Edwin Notarte. Edwin Notarte anya naapod sa Bimbim makonsidered na gid nato nga regular listener. Unya Brother Saddam sa tinuod lang gyud dili gid ka mahimong kawang sa paggastog panahon sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Laumi nga ang pulong sa Dios mo patigbabaw unya diha sa imong kasing-kasing. Maayong gabi Brother Saddam. Okay na sad si M. John Naelon, Good Ibs, Kusog Anhe, Naminaw Mi, Tiway. Salamat kayo Brother M. John Naelon, kusog po dahil diha no ang ato nga programa. Niya po si Belinda Lohira Tirana, amin. Okay no, ato ning dalikatan pagtanaw ang mga kahigalaan nato nga nakig-uban niya sila si niya si Oliver Kingijen. Yan niya isa nga di ta kabasa da kay sa ning pagkasuwata. Niya po si Neljon Bersero, Belinda Lohira Tirana, niya po si Jiv. Niya po si Alger Lipon. Niya ato ning tanawan ning uban niya po si Imelda Osabil Buratso, Bergiri na Ilon. Niya po si Sister Florida Sigarino, Sinalin Lumuntad. Niya okay mo ni mga nahidugang higala nga naglantaw, nakig-uban kanato karon kabihuna sa ato nga tulumanon. Aniya po si Mariket Marisa, Brother Andy Nobal. Niya sad si Melmar, niya po si Melmar Escalikas. Niya ato pong nakita din si Aileen Pantalion sa Kaguyong ni. Niya po si Jebni Jeris Malati. Niya po si Daryl Tunyakaw. Niya ato pong nakita si Tris Jamin Jaime, Nathaniel Lucero Jr. Okay. Okay, mao ni atong mga nakita higala karon nga gabi. Okay, mo ato na tas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat istong tulumanon reaksyon ni higala sa kagabi nga ato gisgutan kadtong pangutana niya nga nasintro diha sa unang Timoteo kapitulo 4. Kay kini siya atong higala nagtuon to dig Bible no, nagbasa siya og Bible, so atong gipasalamatan unya nakapadangat siya og pangutana dinhi tungod kay nabasa niya ang unang Timoteo og nakaingon isa ka Brother Libby ang nangutan na to kagabi si Rodel unya ang react ani karong atong gisgutan si Alvin or kanang Arvin ba to? Mao'y nag-react karong gabi Yes, na. mo'y nag-react. So salamat kayo sa reaction pod kay mao man among kanunay namong gipasabot nga kung dunay mga reaksyon tagaan po nato instant nga pagtubag mga higala ang mao nga reaksyon no. So nining unang Timoteo gipasabot nato ni kayo kini wa man ni problema ang unang Timoteo no. Ang uban lang nagunahuna nga ang SDA mo'y naigo kuno sa unang Timoteo. Atong gipasabot gabi nga kining unang Timoteo kapitulo 4 ang Holy Spirit yun mismo maoy nagsulti nga unya sa ulahing mga adlaw dunay mamiya gikan sa pagtuo, gikan sa original pagtuo nga tos Ginoo.
Ako rin basahon din ni aning isa ka Biblia kining ang pulong sa Dios nga Biblia. Mo ni mabasa na to din niyo. Klaro ang ginaingon sa Espiritu Santo nga sa kahulahiang mga adlaw ang uban mobiya sa ilang pagtuo sa Dios. Mamati sila sa mga pagtulunan sa bakakon og daotan nga mga espiritu. Mao ni klaro kay ang nagsulti sa tin-aw gyud higala ang Espiritu Santo, ang usa ka persona sa tulo ka persona sa Dios, no, ang Espiritu Santo. Anya gipanagna nga ulahing mga adlaw naay mga tao mobiya gikan sa pagtuo gyud ngadto sa Ginoo. Unsa hinungdan nga mobiya sila? Tungod kay magsigaw manggog pamati sa pagtulunan sa bakakon og daotang espiritu. Kinsa ba ning bakakon nga gisulti sa Biblia, mga higala? Nga paminaw na tog sige, ang bakat burag mahimong tinuod kadagayan. Sa atong mabasa sa unang Juan 2 versikulo 4 sa maing balita ang Biblia, siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magbantay sa iyang mga sugo, bakakon kini siya og wala kaniya ang kamatuoran. Gipahayag sa balaang kasulatan nga ang gitawag bakakon, mga higala, kadtong mga tao nakailag Dios apan wa mutuman sa balaod sa Dios, wa mutuman sa mga sugo sa Dios. Ingon ato nabasa, bakakon kining mga tawhana og wa kanila ang kamatuoran. So magsiyo tagpaminaw ni anang mga wa magbantay sa kasuguan. Na ba daghang kayong kusog kayong modepinsa sa bakat, wa na isugo og arikas 10 commandments, wala na napulo kasugo, og maghiskot ka sa igpapahulay, wala na igpapahulay. Kung maghiskot kag pagkaon, wala na ng pagkaon, kaon tatanan. O nag-imo ng paminaon, og sige, madugay, murag tinuod ang bakak. Klaro ang Biblia nagsulti, ang gitawag bakakon kadtong mga tao, nakailag Dios pero dili mo bantay sa sugo sa Ginoo, higala gitawag bakakon. Muni pahayag sa Espiritu Santo, daghang mobiya gikan sa pagtuo sa Ginoo, nilapas na po sa sugo sa Ginoo kasi paminaw sa mga bakakon higalang mga magtutudlo o di na da kadugayan. Muna nga di nato malalis nga karong panahon na mga tao na nantos kamatuoran, nagtuma na sa 10 commandments, nagbantay sa pahulay, o niya nahibaw nag-usay sugos kino sa daytarilo apan mitalikod higala gikan sa kamatuoran kung kasi paminaw sa bakak. O niya karon atong tanawon, unsa man ni ang pagtulunan sa yawa, mga higala. Gaingon din sa 3, unang pagtulunan sa yawa, nagdili sa tao sa pagpangasawa. O sana, didan sa pagpangasawa. Sa Seventh Adventist, wa man magdili sa pagpangasawa. Kaya bisan ang pastor, dili ordinahan siya sa pagkapastor kung dili siya magminyo. Kinahanglan magminyo gud siya. Una siya mapastor, maordinahan sa higala. So, ana, ikaduha, pagtulunan sa yawa, nagdili sa mga tao sa pagkaon sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Wa sa gihapon maigo ang SDA ani. Nga naman, kay ang Seventh Adventist basta maghisgot og kanunon nga binuhat sa Dios, mukaon, mga higala. Asa man listahan sa mga kanunon gibuhat sa Ginoo? Sa Levitico 11, mga higala. Naa diha ang listahan sa mga kanunon, napo diha ang listahan sa dili kanunon. Pero ang pagtulunan sa yawa, did-an ang tao sa pagpakaon sa mga kanunon nga binuhat sa Dios. Basta kanunon, mukaon ang Seventh Adventist. So, wag yapon maigo. Gawas og magdoktrina ang Seventh-day Adventist nga di na pwedeng kauno ng makanunon binuhat sa Ginoo. Sama ng baka, karniro, kanding, manok, isdang mahimbis, magdoktrina gani may nga kaon gani mo ani,
maimpirno gyud mo. Delikado na. Pero wa mi naghimo ana tungod kay gisulti sa Biblia higala ang magdoktrina ni ana mahimong pagtulunan sa yawa. O di unsa pa yun? Ingon ang sa 5 kay maayo ang tanang butang. Sakto po na. Wa mo supak mi ana. Maghisgot og maayo. Dili pod tanang maayong butang nga maayo nga makaon. Daghang maayo nga dili makaon. Ang maayo nga makaon ang kadtong gitugot sa Ginoo higala. So wa naman tay panahon, hinaot pa ang Dios na magpanalangin nato karong gabi na. O niya ang atong timsong mga higala. Mga higala, mag-ampo kita, mahigugmaon og dalang pana namo nga Dios daghan